Mukapina sa 2,000 ka mga tao ang ipabakwit sa probinsya sa Leyte tungod sa mapagdahili sa yuta o grabing pagbaha sukad pa niadtong weekend. Si Femari Dumabok sa report. Sa inisyal nga talaan sa Leyte Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, moabot na sa 925 ka pamilya kung 2,146 ka mga tao ang gipaibakwit. Sukad niya itong Domingo hangtod kagahapon. Tungod sa nasinating mga pagdahili sa yuta ug mga pagbaha. Matod ni Ruel Monteza, warning officer sa Leyte PDRMO, nga grabing apektado ang dakbayan sa Baybay ug sa lungsod sa Abuyog. Sa initial nga report na pulo ka mga barangay sa Baybay City ang apektado sa pagdahili sa yuta. Samtang sa Abuyog, Leyte, ang barangay Matugnaw ang nakasinati og mga pagdahili sa yuta ug pagbaha. Gisuta pa sa PDRMO kung pila ka pamilyang apektado o kung aduna bay mga nakalas o naangol sa Abuyog. Gipadala na ang mga personnel sa Leyte PDRMO sa Abuyog ug Baybay City aron pagtabang sa search and rescue operation. Nakatala ang Baybay City RRMO ganihang udto og 24 ka mga namatay tungod sa pagdahili sa yuta, samtang unumang missing. Samtang sa gihimo nga search and rescue operation sa kasundaluhan ug kabumbiruhan gabi sa Baybay City o sa kaginang ilang naluwas. Laing mga lugar pa sa probinsya sa Leyte ang ilang natala nga nakasinati og minor nga mga pagdahili sa yuta. Ang pinakamatinding din naman talaga, dalawa, Abuyog at saka Baybay. Yung iba, sa Kapuokan, mayroon din landslide, Longos, Lapas, Bilyabangan, Isabel, pero mga minor landslide lang. Nakapadala man og inisyal nga tabang ang Provincial Social Welfare and Services ug bisan na ang mga silingang syudad sama sa Ormoc. Pipila sa ilang mga medical staff ang gipatabang na sa tambalanan sa Baybay City alang sa dinaliang pag-atiman sa mga na-rescue. Leyte PDRMO ang lakip sa nanawagan og tabang alang sa mga apektado. Major na pangangailangan basic needs, pagkain, at saka mga damit, at saka tumor, unan, walang mga gamit sa kailangan nila yan. Uban ni Clans Gabutin. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.